Bisan pa magkautang-utang, bisan pa magsud ang rag-utang, ang importante mahatagan sa hustong kaalam ang mga kabataan aron di maglisod sa unahan. Kinabuhi sa magtutudlo, bini sa'yo dugay matulog, pagsulat og lesson plan, awayon sa bana nagiganahan, dili baliyon kay pwede irang bawion. Bisan pa magkautang-utang, bisan pa magsulang rag-utang, ang importante mahatagan sa hustong kaalam ang mga kabataan aron di maglisod sa unahan. Musayong mata lit lang gihapon, sikadong motorsiklo ang sakyanan, ang uban sandan mauray sa yanan. Bisan pa magkautang-utang, bisan pa magsud ang rag-utang, ang importante mahatagan sa hustong kaalam ang mga kabataan aron di maglisod sa unahan. Eskwelahan ubang librong dulot na ginotong aron makahuman ang pobreng kabataan, mga magtutudlo nagsigig seminar sa trabaho na hanugan, mga bata na biyaan. Bisan pa magkautang-utang, bisan pa magsulang rag-utang, ang importante mahatagan sa hustong kaalam ang mga kabataan aron di maglisod sa unahan. Nikabot sa evaluasyon panindutay, bago ang pintal tiles ang tumbalan, ang resulta indot pa sa balay. Bisan pa magkautang-utang, bisan pa magsud ang rag-utang, ang importante mahatagan sa hustong kaalam ang mga kabataan aron di maglisod sa unahan, aron di maglisod sa unahan.